Gipakatap na ang kapin usa ka libo og 500 ka mga personnel gikan sa Cebu Police Provincial Office kun CPPO alang sa pagpangandam sa seguridad sa umaabot nga All Saints ug All Souls Day sa Nobyembre 1 hangtod 2. Gibutyag kini sa Information Officer sa CPPO, Police Captain Eden Rex Bagyo, atol sa gipahigayong Open Line News Media Forum karong Martes, Oktubre 29. Matod ni Bagyo, gisugdan sa CPPO ang deployment kagahapon, Oktubre 28. Magpadayon hangtod sa Domingo, Nobyembre 3 ang maong deployment. We are committed to give 100% deployment, the maximize deployment to all PNP personnel within Cebu Province. Starting October 28, nag-start atong deployment 24/7 until November 3 na, ma'am. Naatay police assistant desk sa may entrance yun. Gani, gitutukan sa kapulisan ang mga minteryo nga punsisukan sa daghang mga mobisita sama na lang sa Dakbayan sa Talisay, lungsod sa Konsolasyon ug uban pang Class A municipality sa probinsya sa Sugbo. Mipahinumdom sab si Bagyo sa publiko nga magbinantayon sa ilahang mga balay bag-o mobisita sa mga samang, ilabi na nga common ang panlungkab ug pagpangawat ni ining mga panahuna. Kaning magong mga kani mo buhat yung dautan, no? Parehar sa nanin sa atua nga plan ahead na. So dapat kita pod 5 step forward or 10 step forward po ta aning mga tawhana. So patrol or nakaput patrol sa mga areas, no? Especially sa continuous mobile patrolling gihapon. Samtang way hunong ang monitoring sa CPPO sa mga pogo-like activities sa probinsya sa Sugbo. Ning pagkutlo sa balita, gipaabot pa sa CPPO ang resulta sa pagsusi sa mga gadgets nga nasakmit gikan sa 38 kanadakpan nga undocumented Chinese nationals sa usa ka pogo operation sa Moalboal. Continuous atong close monitoring, especially atong kanang daghan kay mga foreigners and katumangan ng mga establishment nga kadudahan sa karon is nagpaabot pa ta sa forensic examination. Then kung naa na we will give update sa inyo, ma'am. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa My TV Cebu.